Children of God, mga anak sa Diyos. Kung atong basahon pag-ayo ang Ebanghelyo mahitungod sa babayeng niduol kang Hesus, aron ayuhon ang iyang anak nga gisakit sa demonyo, daghan gyud og mga maingon ta awkward moments nga lisod sabton inigbasa nato. Number 1, siya taga Kanaan. Ang mga taga Kanaan na dili maayong relasyon sa mga Hudiyo. Dili sila friends. O kay dili ni siya Hudiyo, considered ning babaeng taga Kanaan as outsider. Dili ingon nato, dili ni katribo sa mga Hudiyo. Number 2, usa siya ka babae, taga Kanaan siya, tas babadjay pa jud nga during that time treated as second-class citizens. Samot nga ka-awkward. Number 3, ang mga tinunan misulti na nga papahawaon na lang ang babae kay sige naman siya sunod-sunod og singgit. Kung sa panahon nato ni daghan ng nidugok og ni video kay nakakuha na mag-atensyon ang babae. Pang-viral content na ni sa atong panahon karon. Number 4, giingnan siya ni Jesus nga ang misyon ni Jesus alang sa mga naisalaag nga panon sa Israel. Number 5, wala mi surrender ang babae, ni padayon hinuon. Number 6, gigamit ni Jesus ang hulagway sa mga anak ug sa mga iro nga mukaon sa mumhog gikan sa lamisa. Kung atong basahon kini pinaagi lamang sa modernong pamatasan, daw harsh, cold ug insulto kayo ang tubag ni Jesus. Number 7, bagagnaong ning bayhana kay gipakaulawan na apan wala jud sidya ni back out. Number 8, ang pagtuo ning bayhana mo gigamit na hinuon ni Jesus nga example sa dakong pagsalig nga milahutay jud. Ang ebanghelyo karong adlaw dili ordinaryo nga istorya bahin sa usa ka inahan nga nanghayo og milagro. Daw sama kini karon sa atong panahon nga nangayo og ayuda apan gibalibaran kay dili residente sa barangay. Wala maapil sa lista ni kapitan. Dili appeals priority apan namugos gyud. Maong nahatagan. Ang babaeng taga Kanaan pinaagi sa iyang pagtuo, iyang gipakita nga ang kaluoy sa Dios lapad, lawom, malukopon gyud ay nga labaw pagayod sa atong mga gipang-set nga mga requisitos o mga boundaries. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang tinuod nga pagtuo dili dali muhunong ug manalaw. Ang babae miduol kang Hesus uban sa usa ka dakong problema ug klaro nga dili alang sa iyang kaugalingon lamang ang iyang gipangayo. Nabalaka sidya alang sa iyang anak. Mao nga bisan ang iyang pag-ampo daw wala tubaga. Wala siya mubiya sa atubangan ni Jesus. Pabagas naong. Adunay mga higayon sa atong kinabuhi nga ang labing lisod nga bahin sa pagtuo mao ang pagpadayon sa pag-ampo kay daw murag wala patay na dawat nga tubag gikan sa Ginoo. Ang ebanghelyo nagtudlo nga ang kahilom sa Dios dili pasabot nga wala siya naminaw. Sigon pa sa babaeng taga Kanaan, Lord, help me. Matthew 15:25. Sa binisaya nga hubad, Ginoo, tabangi ako. Bubo kayo ang iyang pag-ampo. Apan lawom kaayo ang iyang pagsalig. Wala siya mihatag og taas nga sermon ngadto kang Hesus, o litaniya ngadto kang Hesus. Wala siya mangita og komplikado nga mga pulong. Ang iyang kasing-kasing lamang ang iyang gidala ngadto sa Ginoo. At ang atong mga pag-ampo usahay susama niini. Adunay mga adlaw nga atong mahimo lamang mao ang pag-ingon, Ginoo ko, tabangi taon ko. Tingali tungod sa problema sa pamilya, financial nga mga kalisdanan, sakit, kasubo, kabalaka alang sa atong mga anak. Ang yano nga pagsinggit, pagsangpit sa usa ka kasing-kasing nga nagsalig, usa ka dakong buhat sa pagtuo.
Mao kini ang gibuhat sa babaeng taga-Kanaan. Ang tinuod nga pagtuo dali mo hunong ug manalaw. Ikaduhang punto, ang Dios maluluyon. Sama sa atong gisulti pagsugod aning atong pamalandong, ang babae taga-Kanaan usa ka Gentile ug outsider sa pananaw sa kadaghanan sa Jewish society niadtong panahona. Mao nga ang iyang presensya mismo usa ka dakong challenge, usa ka dakong hagit sa mga boundaries nga naandan sa mga tao. Ang mga tinunan gusto nga papahawaon na gyud siya. Nilapaw na ning bayhanas boundary. Apan ang iyang pagtuo nahimong paagi aron ipakita ni Jesus nga ang Dios dili mahimong i-box nato, dili nato pwedeng ikahon sa atong mga kategories sa tao ug sa pagtuo. Usahay ang atong pinakadakong problema dili ang kakulang sa kaluoy sa Dios kundi ang atong pagtuo nga ang uban dili angay makadawat sa kaluoy sa Dios. Kana ganing feeling nato nga kita ray anak sa Dios ug nga ang uban dili angay makadawat sa iyang grasya. In short, usahay na pud tay pagka-entitled diha sa Dios. Talagsaon nga ang babae nga giisip nga outsider nahimo hinong example, halimbawa pananglitan sa great faith. Ang iyang ethnicity wala nahimong babag sa iyang pagtuo. Ang iyang social status wala nahimong sukdanan sa iyang bili atubangan sa Dios. Mao nga kinahanglan kita magbantay sa atong mga kaugalingong mga boundaries ug mga labels kalabutan sa mga tao nga atong giset karon. Tingali sila ang mga tao nga dili pareho nato og relihiyon. Tingali sila ang mga pobre nga atong ginalikayan. Tingali sila ang mga tao nga adunay lain usab nga mga political opinions, lahi nga kultura o lahi nga background. Ang ebanghelyo nagpangutana kanato kung ang atong mga utlanan mas lapad ba o mas pig-ot kaysa kaluoy sa Dios. Dili pasabot nga wala na poy kamatuoran o walay kalainan ang maayo o ang sayop. Nagpasabot kini nga dili nato angay hukman ang bili sa usa ka tawo pinaagi lamang sa iyang pagkatao o sa iyang background. Ang simbahan gitawag nga mahimong balay sa amahan. Mao nga ang pultahan kanunay bukas. Mao kini ang simbahan nga gusto ni Kristo. Usa ka simbahan nga lig-on sa kamatuoran apan lapad sa kaluoy. Usa ka simbahan nga dili mahadlok sa pagdawat sa mga nangita sa Dios. Ang Dios maluluyon. Story time. Usa sa labing dakong panaglalis sa unang simbahan, early Christianity, nahitabo sa Council of Jerusalem nga gihisgutan sa Acts 15. Ang pangutana mao kung ang mga Gentiles nga midawat kang Kristo kinahanglan ba mahimong sama sa mga Jewish Christians, mga Hudiyo nga mga Kristiyanos aron mahimong tinuod nga sakop sa simbahan. Adunay mga tao nga nangatarungan nga kinahanglan silang tulion o kinahanglan silang musunod sa balaod ni Moises. Si Paul og Barnabas misupak niini og miadto sa Jerusalem aron hisgutan ang isyu uban sa mga apostoles ug sa mga elders. Si Peter nagpamatuod nga ang Diyos mismo midawat sa mga Gentiles pinaagi sa paghatag kanila sa Espiritu Santo. Mao nga sa katapusan wala ipahamtang sa mga Gentile believers ang tibuok yugo sa Jewish law. Apan gihatagan sila og pipila ka klaro nga mga kinahanglanon aron mapanalipdan ang panaghiusa sa komunidad ug malikayan ang seryoso nga mga panagbangi sa pagkaon ug pagsimba. Gipadala usab sa Jerusalem ang usa ka sulat ngadto sa mga Gentile churches aron ipahibalo ang maong desisyon. Ang Council of Jerusalem nahimong dakong turning point tungod kay gipakita niini nga ang simbahan dili lamang para sa usa ka ethnic group. Ang misyon sa ebanghelyo padung para sa tanang katawhan. Ug ang grasya sa Dios dili limitado sa usa ka kultura o sa usa ka nasod. Children of God, mga anak sa Dios,
Sayaw dayon paghunong kun daw hilom ang Dios sa imong mga pag-ampo. Padayon sa pagsangpit sama sa babaeng taga-Kanaan nga nagpabaga gyud sa iyang naong aron kaluy-an sa Dios. Ang Dios maluluy-on. Mahimoon ta kitang lig-on, mapaubsanon ug dili dali manalaw aron sa tukmang higayon nga giandam sa Dios. Makasinati kita sa iyang kaluoy. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, Fairview, Quezon City, the Philippines. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.